Sinubuogit po siya. Ayaw pag nanay. Mayong adlaw kanatong tanan, labi na sa atong mga suking tigpaminaw sa programang Tingog sa Kamatuoran. Dinhi sa estasyon sa 98.3 Astig Radio FM sa Tagum City. Mga higala, igsoon, sulod sa usa ka oras kami makig-uban kaninyo. Uban ang pulong sa Ginoo nga atong pagatalinghugan karong adlaw. Apan sa dili pa, adto kita sa pagtimbaya. Good morning sa ato ang tanan nga mga nagapadayon sa pagpaminaw sa programang Tingog sa Kamatuoran karong adlaw. Buot kami mutimbaya sa atong mga kaigsuonan. Unang-una atong itimbaya si Sir Oliver Taubo kauban sa iyang pamilya diha sa Bridge Canto Malinaw 1 Tagum City ug kauban usab sa iyang mga trabahante nga kanunay gyud nagapaminaw sasama nini nga adlaw ug sasama niini nga oras alang sa programa sa Dios sa Tingog sa Kamatuoran. Sa gihapon kami nagapasalamat tungod kay ang Dios padayon nga naga-support ug nagapaluyo niini nga buluhaton sa Dios. Ug salamat sa pamilya ni Sir Oliver Taubo. Ug itimbaya pud nako ang ato ang mga kaigsuonan diha sa Sibulida Laak, si Pastora Mary Jean Presores and Pastor Jaime Presores uban sa iyang dihang mga igsuon nga naminaw karon. Mayong adlaw kaninyo diha pod sa Candies Laak uban sa pamilya ni Pastor Ben Arcelo o sa tanan ng mga katawhan sa Dios diha sa Candies. Mayong adlaw sa inyong tanan. O diha po sa Tagpupuot, Florida Kapalong kay Pastor Jeff Constantino kauban sa iyang asawang si Pastora Maribel Constantino. Mayong adlaw kaninyo ug maayo pong pagpaminaw karong taknaa. And of course, ato apong itimbaya ang ato ang kaubanan nga pamilya dito sa Maitong Sarangani Province kay Pastor Edward de la Piña kauban ni Pastora Jennifer de la Piña ug sa iyang pamilya ug sa tibuok katawhan sa Dios nga padayon gyud nagpaluyo niini nga buluhaton sa Ginoo. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo o dining orasa maayong pagpaminaw kanatong tanan. O labaw na sa tanan sa ato ang mga kapamilya sa Restoration of Life Tagum City. Sa ato ang mga kaigsuonan diha sa Ginoo nga naa sila nagpuyo sa Luna Kapalong, diha pod sa Talaingod, sa Mawab, sa Santo Tomas, sa Davao, sa Panadbo, of course diri sa Tagum City nga mga kaubanan nato diha sa Restoration of Life Family Church nga nagpadayon sa pag-support, nagpadayon sa pagpaminaw o wala tay lain nga atong pasidunggan nining tanan kundi ang Dios lamang nga mao si Jesus ang hari sa tanang mga hari o Ginoo sa tanang mga Ginoo kaniya lamang ang kadungganan. Ako sa itimbaya ang atong pamilya sa Restoration of Life Family Church sa Buanga City uban kay Pastor Aldrin Lucera and family, sila si Jojo and family, Gama and family. Ug uban ato sa itimbaya usab ang akong parente diha sa Panabo Kagamuhan, pamilya Akademya, Ruben ug ang iyang asawa nga si Judy ang akong igsuon, ako mga cousin. Usab ang Bustamante family ug Campo family sa Kagamuhan. Hindi mo malauban ka nato sa kanila. Ako sa itimbaya yan sa Lagaw, General Santos City na nagkakaroon sa live sa Tingog sa Kamatuoran si Aileen Samura Ayon. Ang Diyos mo nalangin kanina. Kung ito pong i-greet ato mga listeners, tanang mga driver,
mga tindera o mga nasa balay o usab ang ilu ka mga naminaw karon nasa Compostela, Cumbal Province. Kasi nila banda sa Aurora o San Jose kusog ato ang programa dyan sa tingog sa kamaturan. May buntag kaniyong tanan. Atong itimbaya ang ito mga kitsunan. Padayon sa yung sa kamaturan. Sa pinalipay sa inyong walay puas na pagkatayo. Ug salamat kayo ang Diyos magpanalangin. Mga higalang kitsunan. Karong orasa atong pamalandungan ang pulong sa Diyos. Parang sa dili pa mag-aampo kita. Among Diyos na hari na nagpaila ka na mo kausap Diyos sa ka-Diyos na pala'y pwede mo labaw ka dito. Tugod kay Diyos ka man, naghimo sa tanan, kita hindi makita imong ang buhay. Nagapasalamat kami karong orasa tungod kay lain na pod nga kahigayunan na imong ihatag ng mga pulong para sa katawhan nga naminaw karon. Ug kami nagaduol kanimo amahan tungod kay nagasulti ka. Kasi bisan kinsang moduol kanimo dili kahit nimo isalikuan. Aniya kami karon managlahi ang among mga kasinatian. Dunay nakasinati karong kalipay. Dunay nakasinati karong kaayuhan, kagawasan. Apan doon na po'y nakasinati karon ug dili maayo nga kasinatian. Doon ay nakasinati karong mga balatian, problema, kasug-anan, mga pagtagulo, mga paghilak. Tungod sa nagkalain-laing panginahanglan ug katuyuan na imong ginahatag sa katawhan aron mapasundayan ang imong mapasundayag ang imong katingalahan na pagmamahal. Dili ka matawag na healer kung walay masakit. Dili ka matawag nga provider kung walay nagkulang. Wala ka nag-invite sa mga masulubon kung walay nagsulod. Tanang panghitabo sa kinabuhi isang tao Ginoo. Ginatugutan nimo kining mahitabo para ang tao makaamgo kung kinsa ikaw na Dios nga among gialagaan. Busa niya kami karon. Nagaduol kanimo Ginoo. Tugod kay nakita namo nga naa kanimo ang tanang butang nga angay namo himuon. Doon na kami mga friends, family, mga relatives,
pero dili sila makahatag sa among gusto o kinahanglan. Gawas kanimo. Kung makahatag man sila Ginoo, limitado ang ilang paghatag niini. Tungod kay ang tao adunay limitasyon, apan diha kanimo walay limit Ginoo. Kung kami nagsubo karon, kaya nimo sila lipayon. Kung kami karon nagkasinatig balatian, kaya nimo ayuhon ang mga tao karon nga dunay gibati sa ilang mga lawas tungod kay mao'y imong gustong mahitabo nga walay tao nga masakiton. Para mga tao karon nakasinatig dili pa yung kasinatian, kaya nimo hatagan sa maayong kasinatian. Oh, hallelujah. Thank you, Father. Nagapasalamat kami kanimo, Father, tungod kay ang imong pag-sustain sa kusog, pag-sustain sa pag-provide sa among mga panginahanglan, financial, material, physical, emotional, gi-provide nimo tanan Ginoo nga imong gihatag sa imong mga katawhan. Mo na nagpasalamat mi kanimo, Father, tungod kay sufficient ang imong Ginoong pag-provide protection nga imong gihatag sa imong mga katawhan. Nagpasalamat kami kanimo, Father, tungod kay gusto namo ipaabot kanimo nga ikaw wala magkulang sa imong mga kaanakan. Ug mao kanang among pagpasalamat tungod kay sustainable ang tanang butang nga imong gihimo para kanamo Ginoo. Ug kami nalipay niana tungod kay bisan ang kalipay, bisan ang kagawasan na kasinati kami niana tungod kay ikaw ang Dios. Mao nagatimans kanunay sa among kinabuhi. Mao ikaw kanunay Ginoo wala nagapasagad sa imong mga katawan. Busa Ginoo Jesus kami nagpasalamat kanimo tungod sa imo ang among kinabuhi, nagapadayon ang kapasayloan, nagapadayon ang kagawasan, nagapadayon ang kalipay, nagapadayon Ginoo ang imong paghatag kanamo Ginoo sa katagbawal tungod kay diya kanimo walay mahitabo Ginoo nga uyunan sa mga tao Ginoo mga pangitabo kung gawas kanimo Ginoo muuyon ikaw nga mohatag niini tungod kay nagasulti ikaw nga sa bisag kinsa mga pangayo sa imong ngalan imo kining ihatag Ginoo tungod kay Dios ka nga nagahatag sa tanang butang nga among gikinahanglan. Nagpasalamat kami kanimo Holy Spirit ay gibilin ka para mo atiman kanamo. Mugiya, muhatag og conviction, muhatag kanamo Ginoo sa pinasahi nga sa pagpamuhat sulod sa mga kasigkasin. Salamat Holy Spirit. Kining pulong amo karong madungog. Muhatag kining kinabuhi niya itong mga taong nawad ang kinabuhi. Muhatag kining kalipay niya itong mga taong wala makasinatig kalipay. Muhatag kining giya niya itong mga taong nagkinahalag giya. Muhatag kining kagawasan niya itong mga taong nagkinahalag kagawasan. Panalangin niya mga pulong Ginoo nga among katalimugan. Sa pangalan sa Mahal, sa Anak, o sa Diyos sa Espiritu. Amen. Mga higala, mga kaigsuonan, kung kanunay kita musugong sa mga television, bisag asa nga dapit, dali, itong isang gabi, nag-open ko balita gikan sa bitag ng Ben Tulfo. Ayon sa kamabay dito nga anak o tribo nagpakamatay tungod kay naidaghang problema sa ilang family. Sayo na lang kaayo karon ang pagpakamatay sa tao. Hindi po nato sila mapasol tungod kay naay mga rason nganong gikitil nila ilang kinabuhi. Daghang po mga tao karon sayo na lang po kaayo ang pagkapil-apil sa mga kalihukan sa mga grupo na may kalabutan sa kasamok usahay sulod sa panimalay. Mga riot, tungod kay naala sila gipangita. Sayo na lang po kaayo sa mga tao karon kabisan ng atong presidente, kanunay siya naga-warning sa mga tao
Bisan gani kagabi samtang katanaw ko sa balita, suko gid siya sa mga namunuan sa panggobyerno nga mo'y mangunay sa paggamit sa droga o sa pagpamaligya ng protection ini. Tugod kay katong presidente, gusto niya ang mga tao makagawas niya na tugod kay walay kaugmaon ang mga tao nga nag-focus niya na ug di po nato sila mabasol nganong dili sila mohawa niya na tugod kay naa sila gipangita. Gusto sila kalipay, gusto sila kalinaw. Sagad sa mga banag asawa karon kung mag-away, mugawas dayon ang bana, mugawas dayon ang asawa, mangita dayon og kining kanang gitawag nato nga makapagawas sa ilahang gibati, inom, hubog para makalimot sa ilang kagahapon. Sayo na lang kaayo ang paghimog sala sa mga tao karon. Tugod kay nganong sala, sukad pa sa unahang hangtod karon wala mo utang. Sayo na lang kaayo sa usa ka tawo ang pagkitil sa kinabuhi. Tugod kay gusto sa kalinaw, gusto sa kalipay, gusto sa kagawasan samtang aniya siya niining kalibutan. Nga bisan tuod, adunay daghang salapi, adunay nindot nga mga panimalay, adunay maayong kahimtang sa panginabuhian, maayong nga mga trabaho, apan usahay makita nimo nga walay kalipay, walay kagawasan, walay kalinaw nga imong makita sa ilang kinabuhi. Tugod kay dili makapalipay ang mga butang sa kalibutan. Kay kung makapalipay pa kini, walay tao nga muhimog kadaot sa iyang kinabuhi. Bastante kontento siya sa mga nag-abot kaniya. Tugod kay maunay ako nakita karon. Ipangita sa tao ang kalipay. Gipangita sa tao karon ang kalipay. Ipangita niya ang kalinaw. Ipangita niya ang kagawasan. Daghang mga asawa karon nagsubo. Mga bana nga nagsubo. Mga anak nagsubo. Tugod sa daghang mga problema nga nag-abot sulod sa pagmamahal. Nakinahalan sila kalipay. Nakinahalan sila kalinaw. Nakinahalan sila kagawasan. O kana nakalipay o kalinaw, dili makaplagan sa tao. Hangtod ang tao, dili makasabot. Kung kinsa ang muhatag sa kalinaw. Kung kinsa ang muhatag sa kalipay. Mga si Jesus, sa panahon nga siya muadto sa usa ka dapit, ang iyang ibilin ang kalinaw. Wala siya moingon, God bless. Kasagaran ginabuhian niya during sa iyang ministry ang kalinaw manaag. Unsa di ka importante ang kalinaw? Unsa di ka importante ang kalinaw higalag igsuon? Dili ang tao magmalipayon. Hangtod ang tao dili makasabot ug dili makaila kung kinsa ang maglilipay. Ang maglilipay sa kinabuhi sa tao. Ang balaang Espiritu. Ang Espiritu Santo sa Diyos. Gibilin siya. Ingon pa niya ka Jesus, si Jesus nag-introduce sa Holy Spirit. Kung unsay iyang ministry, samtang gibilin siya sa kalibutan. Gibilin sa kalibutan, tugod kay nakabalo ang amahan, nakabalo si Jesus, nga ang tao nagkinahanglan kaniya. Kay kung walay Espiritu Santo ang tao, magkagubot iyang kinabuhi, magkagubot ang iyang hunahuna, magkagubot ang iyang mga pagbati, tugod kay ang muhan ay sa tanan mao ang balaang Espiritu. Tugod kay dunas siya'y ministry. Apan managlahi ang ministry ug ang work sa Holy Spirit, the work of the Holy Spirit and the ministry of the Holy Spirit is dunay gamay nga kalainan, gamay lang hinuon mga igsuon. Mga karong butaga, ipaabot na ho kaninyo
gibilin siya. Una ang nag-introduce ni ini, si Jesus. Iyang gi-introduce ang Holy Spirit ngon pa niya mas makaayo nga mubiya ko aning kalibutan. Kay kung dili ko mubiya, walay maglalaban. Dalay ko nito. John chapter 16 verse 7. Apan sa pagkatinuod mas makaayo alang kaninyo nga mubiya ako dinhi kay kun dili ako mubiya ang magdadasig dili mo abot kaninyo apan kun mubiya ako ipadala ko siya. Ang magdadasig dili mo abot kaninyo. Nganong isulti siya kung dili ako mubiya ang magdadasig dili mo abot kaninyo sa ato pa. Kay balo siya kung unsay naas kalibutan. Ang kalibutan puno sa kasub-anan. Ang kalibutan puno sa mga problema. Nga bisan gani karon halos ang mga tao nga kasinati og crisis. Bisan gani ang atong presidente. Nagka-problema siya kung saan niya pagsulbad ang mga problema sa Pilipinas. Higala, igsuon. Kung walay Espiritu sa Diyos, walay mudasig kayo. Mga sayon kayo sa usa ka tao, ang pagkalas sa kinabuhi. Sayon kayo sa usa ka tao ang pagsulod sa sala. Sayon kayo sa usa ka tao ang paghimo og sala. Tungod kay walay magdadasig. Ang gikinahanglan sa tao karon dili ang simbahan. Kay halos mga tao na muyo aning kalibutan na anay mga kasimbahan. Ang gikinahanglan sa tao karon kining Espiritu sa Dios. Ang balaang Espiritu sa Dios. Kay siya gibilin aron mudasig. Kung naminaw ka karon nga wala ka na kalipay sulod sa imong kasig-kasig, normal, kaya wala na diha ang nagdasig. Mo na magkagubot ang atong pamilya, magkagubot ang mga kasimbahanan, magkagubot ang atong community. Tugod kay ang Espiritu sa Dios gi-reject, gipadaplin, o gingon pa ang Biblia, wala makaila ang kalibutan kaniya. Kay ang nahilan sa kalibutan, sa lapi, possession, ang nailhan sa kalibutan, ang kayamanan sa kinabuhi sa usa ka tawo. Nga kung naa kay kwarta, naa kay position, naa kay autoridad nga imong magamit, no. Ang nailhan sa kalibutan, mga butang makita. Apan wala nila makita ang Holy Spirit, kay Espiritu lang siya. Mahitabo lang kini, kung ang usa ka tawo mo ila, nga ang Diyos nagpadala kaniya, ang Diyos, si Jesus, nag-introduce kaniya, nga kung imo ning dawaton karong adlaw, ang imong kinabuhi, makabaton sa hingpit na kalipay. Tugod kay siya, ang Diyos na magdadasig. Ngano ang tao nagkagubot yung una-una? Ngano ang tao nagka-problema? Tugod kay wala na magdadasig. Wala na diha makita. Wala na masabti kung kinsa kayo, ang mudasig kaniya. Kung ang mga tao, muduol na lang sa mga sa gitawag nato ng mga media, sama sa Facebook. Ginasulti niya dito, tanan niya mga gusto mahitabo, mga problema, mga unsay mahitabo sulod sa balay, unsay mahitabo sa personal, iyang ginapost dito sa Facebook, kay gusto siya nga dasigon sa mga tao sa palibot, pinaagi sa mga komento, pinaagi sa mga tao nga batid, nga maayo mo hatag advices, apan sultihan ko ikaw, dili lang diya kutob, nagkinahanglan ka sa tinuod nga magdalasig, mao ang balaang Espiritu. Siya lamang ang gibilin nga mudasig sa atong kinabuhi. Aron ang tao dili makasinati sa pagkitil sa kinabuhi, dili makasinati sa pagsulod sa mga kasiklaseng mga bisyo. Ang Holy Spirit lamang ang makatabang kanato, kay siya lamang ang muhatag kanato kausaban sa dagan sa atong kinabuhi. Siya lamang ang makahatag kanato kinabuhi, kay ang balaang Espiritu sa Dios mauman ang naghatag sa kinabuhi sa kalibutan. Na kung wala na ang Espiritu sa Ginoo, ang mga tao sa kalibutan
hayan magkagubot. Apan salamat, Holy Spirit. Tugod kay tungod nimo, nakalma pa karon ang mga tao. Kay sukad pa sa una, ang tao mapigpang ang kasing-kasing. Matod pa sa John 15:26, ningon dayon si Jesus kanila, ipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo magikan sa Amahan. Gikan sa Amahan, kining balaang Espiritu ha, dili ni gikan sa ilawom sa yuta. Dili ni gikan sa ibabaw sa yuta, gikan gini sa langit. And I guarantee you, nga kining Holy Spirit mauning ginuhua nga naghatag og kinabuhi sa mga tao karon na gusto mo hatag sa iyang panahon. Kung tagaan nimo panahon ang Ginoo, muhatag pug sa panahon para kanimo. Tagai sa higayon, tagai sa oras, tagai sa takna nga ikaw mismo makaila kaniya. Higala gid sultian ko ikaw. Walay lain makatabang kanato ang balaang Espiritu lang. Siya mao ang magdadasig ug siya usab ang magtutudlo sa kamatuoran. Sa ato pa ang tao di ay kung dili mo adapt sa balaang Espiritu, walay ka matuuran nga naa kaniya. Bisan pag unsa ka kamaayo kabatid, tungod kay nakahuman ka sa psychology, unsa man klaseng batanga nga nahuman nimo, dili kabatid niya na tungod kay gikan na sa kaalam nga gikan sa imo nakatunan diha sa pagtulun-an nga naa karon sa community. Apan kini nga kaalam nga gikan sa Dios, gikan sa langit, nga kung ang tao mo ila kaniya makamatod ang tao kagawasan, mubiya sa iyang bisyo, mubiya sa iyang kagubot, sa iyang sulod sa panimalay. Kaya ang balaang Espiritu magatudlo o magahatag sa kaalam. O kana nga kaalam, dili nimo makuha hangtod ang tao dili makasabot kung kinsa gayud ang nagpadala kaniya. Ug kun moabot na siya, masulti siya mahitungod kanako. Inikabot sa Holy Spirit. Wala gid sila ang gisulti kung dili ang mga panghitabo kang Jesus. Unsa day work sa Holy Spirit? In Genesis chapter 1 verse 2 nag-ingon siya. Kung unsa gyud ang kanabang powerful na trabaho sa Espiritu sa Dios. Genesis 1:2, ang kalibutan ni adto wala pay porma ug haw-ang pa. Nalukop kini sa tubig ug tabunan sa kanitnit ug ang Espiritu sa Dios nalihok ibabaw sa Wala pay tao. Wala pay mahimo. Wala, dili pa kompleto tanan. Tubig pa lang ang nasa ibabaw. Ang Holy Spirit witness na sa creation sa Amahan. Siya'y nag-witness kung giunsa paghimo ang kalibutan. Kay ang trabaho sa Espiritu sa Dios, usa ka nag-witness sa iyang mga binuhat. Ato pa, i-consider siyang agent sa kinabuhi natin. Naagagaron sa imong gilingkuran. Ipatulo ka sa imong mga luha. Tungod kay dunay usa ka babae karon na naminaw nga nagka-problema siya. Dili problema niya ang sakit o dili niya problema ang iyang family. Nagka-problema siya. Dili family ito nagaminyo man eh. Wala siya nagka-problema sa bana, sa mga anak. Nagka-problema siya sa ilang pamilya. Dili maayo ang ilang relasyon sa iyang mga igsoon o sa iyang ginikanan. Naminaw ka karon, I tell you, na kinahanglan ka sa Espiritu sa Diyos. Ay gusto sa Diyos na ang imong kinabuhi makabaton ka sa himpit na kagawasan. Nahila ka, itiyabaw ka karon sa paghila. Ug ang imong color sa imong sinina, light blue. I-PM kami dayon. Kaya muhatag kami numero niya para matawagan ka na mo kaya kinahalan ka counseling. Ang dili na mo gusto nga moabot sa imong hunahuna. Nadalhon ka na mo sa among simbahan. No. E kini nga ministry. Dili ni padaghanay gundo. Kini nga ministry.
usa ka ministry nga nagasugo lamang ang Dios. Sa Matthew 10:7 naging siya, ang lakaw ko kung gisangyaw ang may balita ay tungkol sa kinaharian sa Diyos. Mga kini nga ministry makatabang sa iyo. Kung asa ka nalipay nga simbahan, padayon niya napita. Tugod kay gisugo lamang kami nga magwali diri sa region sa bisan asa sa mga krusada. Pag gusto na mo ipaabot kini na kini nga mensahe dili sa lawas na kayuhan kung dili sa sugod sa imong kasikasan. Ngano ang tao nagkasakit iyang lawas tugod kay guba ang iyang kasikasan. Dunay something nga naa sa sulod sa imong kasikasan nga wala ma-restore niini, and then ang lawas na himong naapektuhan. Nagkaroon siya mga cancer, nagkaroon siya mga sakit ay kamatay. Tugod kay ang sala once musulod sa kasikasan sa tao, mo resulta kini sa kondisyon sa ating mga lawas. Kung sa sultihan ng ikaw babae, ang Diyos nagtawag kayo sa taas ng panahon. Hallelujah. Glory to Jesus. Dili kayo, ang imong buhok is dili straight, medyo normal siya nga buhok sa tawa na basura. Medyo kapulot-pulot siya. Wavy. Dili sa straight na buhok. Gi-reveal ka ni Lord tugod kay almost 6 years na nagka-problema ang inyong family. And then milakaw ka sa inyong balay na wala kay kalipay. Busa ni apekto ni sulod sa imong kasikasan. Ang imong prinsipyo niyo kadili nako sa bugon ang naitabo sa akong pamilya. Bisan pag imunya nimo kung walay espiritu sa Dios, makakonect gihapon ang kagahapon sa atong ginikanan. Mga igsuon, ang espiritu sa Dios wala pa'y kalibutan. Wala pa'y tao sa kalibutan. Naglihok na ibabaw sa tubig ang malaang espiritu. Gusto siyang ma-witness. Ang iyang gustong trabahoon is ang pag-witness kung unsa ang pagbuhat sa Dios sa kalibutan. Nabisan sa panahon ni Moises. Panahon ni Moises. Adlaw dako. Adunay gitawag haligi nga panganod. Na kung dili ni saybog, dili ni mulakaw, dili po sila tugod kay mo ni ang trabaho sa Holy Spirit nag-ubang sa mga tao gikan sa Ehipto. Panahon sa gabi, wala mo biya gihapon ng Holy Spirit tugod kay dunay kalayo aron makita siya panahon sa gabi. Siya'y mudanag sa mga tao panahon sa kagitna. Ang trabaho sa Espiritu Santo, nilabihan ka na po. Siya'y nagbuak sa tubig para mangagi ang mga tao. Pag-abot sa New Testament, sa Matthew chapter 4, verse 1, Maniadto gidala sa Espiritu Santo si Jesus ngadto sa kalingawan aron tintalon ni Satanas. kabalo na ang Espiritu sa Dios. Nga doon ay mga pagtintal nga mahitabo ni Jesus. Binuo na gani si Jesus pero gidala pa gyud siya sa Espiritu Santo. Doon ay nag-uban kang Jesus, ang Holy Spirit. Dili makaya ni Jesus iyang ministry. Ang ministry ni Jesus, dili nga ministry ang pagpangayog nga sakiton.
ang ministry ni Jesus, ang pagwali. Sa Lucas Kapitulo 4, 43, dunay rason si Jesus nganong niani sa kalibutan kay naa siya ministry. Doon na siya trabaho. Doon na siya gipatrabaho sa amahan. Nganong gipabuhat, nganong gipaani siya sa kalibutan kay naa siya trabahoon. Ug ang trabaho sa Espiritu Santo managlahi sa ilang mga trabaho. Lucas 4:43 apan miingon si Jesus kanila, kinahanglan nga iwali ko usab sa ubang mga lungsod ang maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios kay gipadala ako tungod niini. Ang rason di ay sa trabaho ni Jesus ang magbuhali sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa ato amahan. Mao nang ang trabaho pod sa Holy Spirit ang pag-uban-uban ni Jesus sa iyang ministry. Kay kabalo ang Espiritu sa Dios nga luyo sa kakapoy, kagutom nga itong panahon na kay nabati na sa Espiritu sa Dios nga tintalon yun siya, mao nang giubanan siya. Naguban-uban ang Holy Spirit in Jesus para di lang yun siya matintal. Now, ang tao di ay nga naay Espiritu sa Dios, dili yun matintal. Dili makasala. Sa lakton nga pagkasulti, ang Holy Spirit may nagakontrola sa kinabuhi ni Jesus. Nganong si Jesus luyo sa iyahang kinabuhi. Nakapadayon siya sa pagpasan sa krus. Nakapadayon siya sa pagtorture. Tugod kay ang Holy Spirit nag-uban-uban like kang Jesus. Ang Holy Spirit gi-reject sa kalibutan. Gi-reject karon sa mga kasimbahanan. Tugod kay wa sila kasabot kung kinsa siya. Apasultihan ko ikaw nga naminaw karon. Dako gamit, dako pulos ang gibilin ni Jesus, ang gipaila-ila kadato walay lain ang Holy Spirit. Ang gusto sa Ginoo nga ang tao magkaila ni ining gibilin niya apan wala mailhig tugod kay daghang mga tao karon ang gipaila dili mao kundi ang ilang mga kasimbahanan, ang ilang mga doktrina, ang ilang mga sistema sa kasimbahanan mo ilang giintroduce sa mga tao karon mao ang Espiritu sa Dios na reject sulod sa tao, sulod sa simbahan tugod kay atong gipasulabi pag-introduce kuno sa kanindot ang atong building, kuno sa kanindot ang atong pagtulunan, kuno sa kanindot kita mawali, kuno sa kanindot ang atong kinabuhi. No, that is wrong. Walang na-reject ang Holy Spirit tugod kay ngano ang gina-introduce nato kanunay, gina-advertise nato kanunay ang pangalan sa atong mga kasimbahanan, ang sistema sa atong kasimbahanan, mga doktrina, mga belief, mga system sa kinabuhi. Mo ang Holy Spirit na-reject na karon. Walang si Jesus during sa iyang ministry, sa iyang trabaho. Ang Holy Spirit mo'y nagtabang kaniya. Tugod kay ang trabaho sa Holy Spirit. Bisan sa panahon ni Jesus, nag-look out siya kung unsa gayon ang iyang mahimo niya doon ang panahon. Ang gibuntis ni Maria, dili man si Jesus, kung dili ang Espiritu sa Dios. Nahimo lang si Jesus niadtong panahon nga nahimo na nga si Jesus nakita tungod kay illegal ang pagsulod ni Jesus sa kalibutan kung dili siya mopasok sa lawas sa tao. Matthew chapter 1 verse 20, usa nakapamalandong na si Jose niini, nagpakita kaniya pinaagi sa damgo ang anghel sa Ginoo ug miingon, Jose kaliwat ti David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria kay nagbuntis siya pinaagi sa Espiritu Santo. Nagbuntis siya sa Espiritu Santo. Asa naman si Jesus dari kung guys? Katong paggawas ng Isaiah chapter 9 verse 6, mataw ang usa ka bata nga lalaki nga manggoberno sa kinabuhi sa tao. Kung kana mo si Jesus. Pero lang akong concern karon. Dapat mailan na po
kung unsa po ang trabaho sa Espiritu Santo. Siya ang agent. Kumbaga kung sa panggoberno pa, siya ang gobernador. Kaya ang trabaho sa gobernador, ang pag-provide sa iyang mga munisipyo. Siya ay nakabalo kung ano sa'y panginahanglan sa matang munisipyo. Siya ay nakabalo kung ano sa'y iyang gusto mahitabo sa munisipyo. Walang dapat, ang mayor, amigo niya ang gobernador. Dapat ang gobernador, amigo po niya ang presidente. Kaya ang presidente, nag-symbolize sa amahan. Ang amahan, mao'y usa ka paagi na gusto sa Dios mapakita o mapadayan kung unsa ang panginahanglan sa mga tao. Mga higala, mga kaigsuunan, gusto na ko ipaabot kini sa kingdom nagiwali ni Jesus ang gusto niya ipaabot sa tanan. Na dunay gobernador, dunay gobyerno, dunay hapit. Ang Father my King, ang government si Jesus, and the governor is the Holy Spirit. Diya mag-function ang ilang mga trabaho. Muna nga kung sa problema sa munisipyo, mga panginahanglan sa munisipyo, dili sila ka-direct sa presidente. Muagi sila gobernador. Pagka ang gobernador, mao'y access sa Malacanang. Nasabtan ako mga igsuon. Ang Holy Spirit is the agent of the kingdom of God. Siya ang nakabalo sa imong panginahanglan. Siya ang nakabalo sa imuhang panginabuhian. Bisag asa ka mo adto, nakita, nabasa niya ang inyong mga panginahanglan. Mga higala, mga kaigsuunan, gusto na ko ipaabot sa kanan. Ay Diyos, na nagkinahanglan sa ato ang mga kung natay mga panginahanglan na ay Diyos nga muhatag sa ato mga panginahanglan. Gusto sa Ginoo, karong orasa, mahitabo kung sa imong gusto paabot niya. Ang ministry sa Holy Spirit, siya mo tabang, siya mo dasig. Sa John 16 verse 8 po, kung maabot na siya din sa kalibutan, pailo niya ang mga tao nga sila mga makasasala na ako matarong na Diyos, na ako matarong o Diyos na magahukom kanila. Kung wala yung Holy Spirit, hindi makaila ang tao dahil sa lahat. Pag ang tao di ay moingon nga sorry, kasala ko sa imo, gigamhan na sa Holy Spirit. Pero kung ang tao dili nagapangayog pa sa iyo, kung dili nag-release mo ka pa sa iyo, walay Holy Spirit na naghatag ng paggawasan. Mga igsoon, gusto na ko ipaabot sa tanan. Gusto siya matrabaho sa imong kinabuhi. Doon na ba kayo problema? Doon na ba kayo gusto ipaabot sa Ginoo? I-text lang ang among numero alang sa gustong magpaabot sa iyang prayer. Kaya karong oras sa ayuhon kas Ginoo tagaan ginawasan. Okay, mao kini ang numero sa tingin sa kamatuoran sa Smart 0920 26 85 089. Muna po 0920 26 85
0965-089. Sa TM, 0965-43-53-347. Subukan ko sa TM, 0965-43-53-347. Then sa Smart, 0920-2685-089. Karon mga igsoon, ato kita sa mga realization ano sa ka epekto ang lihok sa Espiritu sa Diyos. Mga karon Ako ang na-realize na dako gid ay kaayo og importante ang Holy Spirit sa akong kinabuhi. Kay sa una, sa wala pa ko nakaila sa ako ang Ginoo nga sa kahari. O day nga ang Holy Spirit wala sad siya sa kuha mo na makabuhat ta og dili maayo. Tanan, in other words, makabuhat ta og sala ba makasasala gyud kay ang tao. Ako ang ino nako tungod kay naa sa ko ang pagkamaldita. So sa dihang na-obserbahan, na-realize na ko na kung wala gid ang Holy Spirit, wala gid ay kausaban ng tao. Ang sa dihang nadawat na ko ang Ginoo nga sa kahari, ug ang hari anaa pa nako kay ang Holy Spirit magauban man kanako. Ang iyang ministry magtudlo sa ako ang sa kamatuoran, siya ang magdasig sa ako ang umuo na siya ang Holy Spirit malikay gid ka sa kadalo. So mga kaigsuonan akong ako kamo challenge na atong i-welcome ang Holy Spirit sa atong kinabuhi. Kay siya gid ang makapausap sa ato ang kaingon. Nagpupod ako ang salamat sa Panginoon. Masaktan ako ng akong manubuhan. Sabi ko diya yung ikaw pangalihok sa wala ng Espiritu. Ang buhan po na ako na hinahalan nga siya nga ako siya i-recognize sa ato ang kinabuhi. Huwag na siya makatabag sa ato. Encourage, katang puso. Unahon nga maluya ang tao, maluya ko. Talagang kang Ginoo sa maluya katang puso. Kung wala ang Holy Spirit sa akong kinabuhi, di gid makadimawa akong kinabuhi. So, kung wala gid ang Holy Spirit na akong bubag gid ang kinabuhi, walay sa kuan murag wa gyud mo control. Ako ray man sige control. Kung wala ang Holy Spirit, wala gyud ang kinabuhi. Muna ako sa kuan. Sa ako na realization, dili na ko isalikoy ang Holy Spirit sa akong kinabuhi. Tungod kung isalikoy na ko siya, akong kinabuhi, kalaglagan din sa impyerno. Mo din nga, nailan na ko siya, mga gibilin day siya ni Jesus. Kay, kung saon na lang, kung panahon maluya ko, ang magdadasig siya man yun ang Holy Spirit mo na nga, sa akong kinabuhi, ikinanglan ako ang Holy Spirit. Tungod kay siya ang naghatag sa ko. Maayong dagan sa akong kinabuhi, na mahaom ang akong kinabuhi, sumala po sa kabubuton sa Ginoo. Mga salamat kay sa Holy Spirit na nagapanlihok sulod sa akong kasangkasan. kung walay Holy Spirit, magkagugot ang kinabuhi sa tao. Motong gingon sa John chapter 3 verse 5. John chapter 3 verse 5. Itubag si Jesus sa pagkatibuod, sultihan ko ikaw, na walay tao nga masakop sa paghari sa Dios, kung dili siya matao, pinaagi sa tubig o sa Espiritu Santo. Espiritu Santo. Lika pa sa Itubag si Jesus sa pagkatinuod, sultihan ko ikaw na walay tao nga masakop sa paghari sa Dios, kung dili siya matao, pinaagi sa tubig o sa Espiritu Santo.
Buti pa siguro. Makonsider la ang taong giharian kung ang Holy Spirit na din siya. Dili lang tungod kay nakadungog wali, nakadungog mensahe sa paghari sa Dios. Consider din nato ang harian natin, no? Klaro kag gisuki sa Biblia. John 3:5. Hangtod ang Holy Spirit wala sa tao. Masip kita kasulod lang. Kaya wala'y paghari ang ito. Balik ko na to. Sa laing version, tanaw na to kadiyot diri sa Pikas, sa Bisaya, gyapon. Diklaro diri sa pulong sa Ginoo. John chapter 3 verse 5. Tanaw sa New King James Version 3:5. Si Jesus mitubag, sutihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios. Gawas ko matawo siya, pinaagi sa tubig o sa Espiritu. Capital E ang Espiritu niya. Walay makasulod sa gingharian sa Dios hangtod ang tao dili makainak sa Holy Spirit. Kung gi-reject nato siya kamo, paabot sa langit i-reject. So importante sa tao makainak sa Holy Spirit. Ang Holy Spirit bibilin kay naa siya'y trabaho, naa siya'y bulhato. The work and the ministry of the Holy Spirit is considered naanak na may tabi sa tao. Kung ang tao makailangan niya. Nalay ko na ginawa sa langit. Praise the name of Jesus. Sa tanan gustong text lang ang among numero, kay amo kamong replyan. Siguro dili na namo mabasa inyong mga text tungod kay among oras limit man gyud, pero mo reply gyud. Matag mo yung mga word para po. Wala nga gusto na ko ipaabot sa tanan. Na kini nga mensahe karon dili may pang religious type. Kung dili usani ka mensahe na gisgot ay tungod sa pagharit sa ito. Pagay galang kagsuunan, mananalamid 2 ka minuto, gusto namo mo imbitaron tungkol sa makadungog ining tingog sa programa na kamatuoran. Aduna kita gitawag harianon nga pagpasalamat. Moabotay ni karong Oktubre 30 diri sa Arisgado College Foundation along the highway lang, National Highway. Imbitado ang tanan nga gusto mo duyog sa paghiusa sa pagpasalamat sa atong hari na si Jesus. Imbitado mo magsugod ang oras sa pagpasalamat alas 8 mahaman pilit alas 12. So dito ta man to alang sa tanan gusto masinati sa dugang pang mensahe sa atin. Wala nga gusto nato nga ang tanan mahimamat po nato labi na sa atong mga listener mula sa Tacoma City. Nanahon na ni nga magkita-kita tanan niyo. Kami sa Arisgado College Foundation along the National Highway. Ano na kita gitawag nga Thanksgiving celebration para sa harianon nga pagpasalamat ang mga si Jesus. Alas 8 hangtod alas 12 na. Dito ta mag-lunch, ila-ila ta alang sa atong mga listener. Lahi ko na Ginoo sa walay katapusan, sa inyong walay puas, pagpadayon, sa pagpaminaw, sa pulong sa Ginoo. Musa, ang tanan nga niya karon, magpaila na lang sa iyang mga pangalan. Ako si Jocelyn Casillo.
Brother Gaga, Kundi si Brother Romil. Usab si Pastor Giselle, okay? Ang pulong sa Dios kanagingon, tigdali ang Espiritu sa Dios, ana ay kagawasan. Ang programa sa tingog sa kamatuoran, mao kini ang nagamensahe kanunay na Dios mao'y buhatan ka nato kagawasan. Kini di ay ang inyong ubos, ipon sa kahanginan, kabuingon, nalaybon ko Diyos sa wahay na napusa. Maayong udto, ang atong tanan. God bless us all.